adlaw. Subling gihisgutan ang status sa Maamag Tuod Flyover Project sa Davao City ato sa sesyon sa 21st Davao City Council karong semanaha. Gitambungan kini sa mga personahe sa usa ka power ug telecommunications company inubanan sa mga representante sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. Dinhi subling gibarugan sa DPWH 11 nga kinahanglang ma-relocate ang mga poste nga maigo sa proyekto. Pagpaklaro sa opisyal sa usa ka power company nga wala pa nila natapos ang pag-relocate sa tanang poste dinhi sa Anglit. Doon na pa'y problema sa road right of way. Subay sa pag-transfer sa mga poste ang pag-transfer sab sa mga power line nga makaapekto sa kapin 3,000 ka mga konsumante sa mga power company. Din dunay gilantaw nga 3 ka sets na 10 ka oras nga power interruption. Subay sa ilang pag-transfer sa power line. Hinoon magpagulang buhatan og advisory 7 ka adlaw una ang power interruption aron nga mapahibalo sa ilang mga konsumante. Miyatag na sa go signal ang DPWH sa power company aron nga sugda na ang pag-relocate sa nabili nilang mga poste sa kuryente. Clear na po natin yung area and Davao Light is free to move anytime. Kapino sa kalibo ka pamilya ang nakapahimulos sa bagong natukod nga barangay health station sa Purok Quezon, barangay Lamsugod, Surala, South Cotabato nga opisyal nang gi-turn over sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD pinaagi sa Kalahi Seeds Program. Amo ang pasilidad gahanyag og serbisyo sama sa maternal ug child care, immunization, consultation, first aid ug preventive health programs. Kompleto kini sa comfort rooms, mga gamit pang medikal aron nga mas epesyente ang pagserbisyo. Gipatuman kini ubos sa community-driven development kon CDD approach. Di nahimong aktibo ang mga residente, opisyal sa barangay ug mga volunteer sa pagplano, paghimog desisyon ingon man sa pagbantay sa proyekto. Ang bagong health station gilantaw nga makapaminos sa kalisod sa mga residente. Pinaagi sa pagpaduol sa medikal nga serbisyo ngadto mismo sa komunidad. Sa pagkakaron tulo na ka health station ang natukod sa Surala nga napahimusla na sa kapin 1,000 ka pamilya. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.